Hello guys, welcome back to my vlog. So karon guys, sugdan na nato og trapo atong bangko para humot. Kay mo patong ra pati akong mga iro pero di man pud manimaho kay humot akong mga iro man. Pero mas ako amang guning ginatrapon taga adlaw guys kay ang balahibo ba. Mopilit ilang balahibo ginagmay. Gina shampoo man na sila guys, muna ilang balhibo ginagmay ra gid ang mukuan. Na. Wala kay balhibo man oh. Pero mas may magutong trapuhan para humot. Unya dapat dito ko sa gawas, nanguan ko sa tae kagay ng buntag guys. Nanguan ako sa mga tae din karon baka nanapot to'y tae kay namahaw man gud to sila. Nya pag man ang nagpamaw sa gawas man ako na sila papunduhan kay para makalibang, makaihi dito. Guys, Yan ang buhay sa asawa. Maglinis-linis ng bahay para ang ating bahay ay palaging malinis at mabango. Ay, hilab tiday. Ang aking Persian nagsamok-samok. Uy! Guys, humanatag panirapo sa atong bangko. Karon proceed ta sa atong kwarto. Kay atong limpyohan og maayo. Para atong kwarto mahumot sad og maayo. Bit-bit tag trapo guys. Bit-bit pud tag silhi guys. Kay pag humanog tak-tak sa atong bedsheet guys. Ato ang silhigan o trapuhan ang ato ang salog guys. Kay para guys. Naaman day ta visitors dire guys oh. Awa sa wak kay ato ang limpyon ang kwarto wak. Alis-alis ka muna dyan wak kay atong kwarto atong limpyohin wak. Si wak-wak ni Ara natulog og kwarto kani guys, mga ligo po ni sila guys pero careful kay kun nila ligo kay ang mga kuko dili mo sulod pikas kwarto ha. Careful kay kung magligo na nila guys kay ang mga kuko grabe ka sakit. Kawita sa ato ang kwarto guys, maglimpyo-limpyo hinsta guys. Kusog kay kumain ng tubig garon guys kay ngano. Ginan ko sa banana kung banana nga magpaspas ba kog inom og tubig. Gay ang panahon daw karon kakainita. Mo nang ipapaspas pa inom og tubig guys. Nagulog og tubig.
lagi sila sa uli ay hapon naman. Nakamang guday gitiwas ang iyang busing guys kay mag-exit naman sila sa lapuyan. Matong pa siguro na human. Napaday gitrabaho. Basta padulong ang exit guys. Easy kay na sila. Ay, Jesus Christ. At kaayo. Sa kumbana, sad ni guys. Kani nga tubig. Love will lead you back. Someday I just know that love will lead you back to my arms. Where you belong, I'm sure. Sure the stars are shining. Sakita sa kong kamot eh. Tanawa akong kamot guys, uning hubag. Ning burot oy. Kay napaso. Nagpapilit ko sa tarpaulin ni Mayor na mo guys, napaso man noon. Kay ako ang gigamitan og glue ba guys nga katong kuanan og kayo. Og sa dihang naigo natuluan ang akong kamot. Paso oy. Yay. Hingaw kayo among lugar jud as in. Ang kani among video ilisana na pud ni humol na pud ni namo ugma kay ugma na may agas karon walay agas ang kay gabi ga agas man alternate ang agas diri guys gawas og Sabado Domingo kay naay agas pero Monday to Friday alternate ang agas mo agas karon ugma sa gabi dili na po din agas sa pusunod pagkagabi ana. Hoy, siloy di agoy malata na pug ka diha ba? Kamang-kamang na pug ka. Aba diha. Siloy. Guys. Wag dyan, wag dyan. May kiliti ako dyan. Wag dyan. Uy, ginoo ko. Happy trabaho niya siya nalata. Diri kay wala na ko nabantayan guys ba. Tani, sipat ko. Happy na lata guys kay wala na ko nabantayan. Naday, tago-tago. Itong lata. Gana, ipaspas po kayo siya nakasaka. Ako na nilimpyohan among kwarto guys. Sugod tag panglimpyo diri guys. Na. There guys.
talikod lang ko guys kay nakita ako ang kuan. Virginity. Bubo ra ba na ko ang boxer briefs kang banana. Among kwarto guys taga-adlaw po na ko na ginalimpyohan diri. Kay gusto na ko guys nga limpyo jud ba. Ana. Yan sprayan din pang lamok. Wala jud siya lamok. Makasulod man gud ang lamok sa mga adiri guys katong screen nga gi sa mong portahan ba screen dako kig buslot gi. Buslot sa mo ang among husky. Auto nga. Makasulod ang lamok unya dili man pud namo mailisan guys kay madubli ang amo ang kuan. Madubli ang amo ang gasto. Kay maoro man gihapon ang among ilisan. Iya man gyapon gubaon kay kani akong banana. Ina na ko pwede na ilisan diyan na basta ang mga iro dili na dili mo saka sa tiris. Hala putol akong tsinelas na expire na. Wa na impas ay. Expire na ko sa nilas. Nagbaylo ko tsinelas. Ara guys. Nauto nga. Anak ko skumbana nga. Ilisan na to na diha pero ang mga iro dili na pwede matulog diri sa kuan. Sa teres kay ngano maguba ra gihapon na diha ang kuan. Ang kanang screen kay diri na akong ubang iro guys may problema si husky na mo kita tong mga virginity diri. Among husky guys kanay nagtanong kaayo bisag mga hinalay hala. Nabutan ra na siya guys katong nanguwag. Nabutan siya ato tong nanguwag siya. Pagkawala sa uwag guys ninggara na pod. Uy, kita tong mga paniya. Pagkawala sa uwag to nagsugod na pod siya kabuang. Pila na 2 minutes. Una nga Ming anak us kung banaw, di kina siya mailisan kung muna. Musaka ra gyapon na si Boots di ari kay mo man mo guba sa screen niya. Mahal baya ng kuan. Kamal anang kuan guys, anang screen nga aluminum nga kanang sa portahan nga is kuan, idubli. Mahal ana. Ang kuwan taon nang nato na diha magisi na diha kay kaysa magbaylo taw gubon ra gyapon layo ri sa kadlaw guba na pod. Iusa na lang ng gasto anak kay plano na ako pabuhatan ako portahan di sa tiris ba guys kinang sa hagdanan pasaka nila para di na sila kasaka. Dito na sila sa ubos maura man gihapon test magyapon dito kay gitas man ako na tanan ng among gawas diha test na tanan way yuta anak. Bugnaw man gihapon. Nga naakan na lagi naandad na sila dira sa tiris putawon. Nya kailangan man kay to kong boots. Naunloy man pud bukon tungod lang pud ana. Ano? Gara og pa mga pangan eh. Tapat siya sa silhi guys. Kaya mutabang kang mami. Tabang kang mami, tapat ka silhig lagi. Tabang ka ni mami og limpyo. Ha? Tabang ikaw? Ha? Mutabang kang mami limpyo? Ang kadiya. Tabang no siya guys. Ay ako sabi kay ako na human. Sprayan din nato ni ron kay para ang lamok mawa. Taga-adlaw ginasprayan dili ra jud kayo kuan ang lamok na imong sulod tag duha tag mura na tag duha tag tulo man mga matay kay sprayan man. Di ra mo daghan. Kay mura mo na sila tawo siguro guys mingog dili ta diha manulod kay na-spray diha hiluan ta sa nagpuyo diha. Hiluan jud kay mamaak man. Ang sprayhan. Kuha ta spray. Ay, Diyos ko Lord. Saradaan na itong bintana. Sprayhan.
Dara kung spray guys. Oh. Personal collection na siya guys. Madlok niyo mo palitan ng mga sa China nga kuan kay wata kay balog unsay gisagol anak kani kay personal collection gini siya. Lalo ya sa ero oy ano man na. Mugawas siya, di siya kagawas. Di na ko gibukbuk. Abi na ko gibunalan ang ero guys, libe na pwede magpapreso na ba na. Nabuak man guning taklog ani guys oy kay pagkuan ako ba. Nako dito sila kay na-spray. Walang lamok. Impas ang lamok. Diari wala naman siya lamok guys, pero isprayan lang nako guys kay para di sila manulod ba mahadlok managad sila makatimaho aning spray. Diri na dayon ta sa sala. Sa sala guys, ligan na nako ni diri kay kumanda naman ako ni ganina ginatrapo-trapuhan pati sa tiris. Limpyo naman daan. Ang trapo ato na ning ibulingon kay nanimo nang ihi ni Rocel. Dura guys oh. Tanawa. Diha na siya guys, pinabitay yun na ihang tiil di ana. Ay, na. Ambi na imong matabi kay naikuan. Muna guys, mo travel akong bana guys. Dili ra jud hadlok guys kay na akong mga iro, nasa akong mga iring kay